Samtang nagkaduol na ang kasaulugan sa Fiesta Senior ug Sinulog Festival sa umaabot nga Enero 19, hingpit sab ang preparasyon sa Sinulog Foundation Inc. Anunsyo sa Executive Director Elmer Jojo Labella nga milapas na sa ilang target nga 35 ka contingents ang misaad nga moapil ug mo-perform sa Sinulog Grand Showdown. Gawas sa mga naandang performers gikan sa dakbayan ug probinsya sa Cebu, ubay-ubay sab ang contingents gikan sa Luzon ug Mindanao ang posibleng mopasundayag. Pahimangno sa SFI nga opisyal nilang ablihan ang registration sugod karong December 1. Nag-set the ita of deadline ron on the 8th so that we could speed up with the assistance and of course kaning ilahang mga requirement or whatever they would like to one with sa ato, especially arrangement for the billeting and everything, scheduling. Dunay say bag-ong category ang gidugang sa SFI, ang brass band competition. If you notice, daghan tag mga daghan kay tag mga drum and bugle ang wa na fading away. Sa kining brass band, no, katong mga banda bitaw nga kada pari fiesta na gyud na sila. Karon nga siguro na nga mabalik sa Cebu City Sports Center ang venue sa Sinulog, nibalik na sab sa karaang ruta ang street dancing competition. Gikan sa General Maximum Avenue, Imus, MJ Cuenco Avenue, Osmeña Boulevard, paingon sa CCSC. Subay sa padayong preparasyon sa maong selebrasyon, ato sang nasayran nga na-renovate na ang mga gisi o guba nga bahin sa rubberized track oval sa CCSC. Saysay ni Labella nga lakip sa plano nila nga tabunan og plywood ang tibuok track oval aron malikayan ang mga kadaot niini. Asoy sab sa Department of Social Welfare and Services 7 nga makig-alayon sa Cebu City Government aron sa paghipos sa mga libod suroy sa kadalanan sa dakbayan panahon sa Sinulog. I'm sure the local government units are also talking about this. No? Okay, like I said, street children, mendicancy, that's the main responsibility of the local government unit. But as a lead in social protection, the DSWD works closely with local government unit. And part of our technical assistance to them is to come up with efforts or mga advocacies to prevent children from doing the caroling, exposing them to danger, and all doing it on the streets. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV Cebu.